Malaki-laki manok ko Ilang linggo na lang pwede naman pambenta. Ayun, gusto ng pagkain. Ito ako nakabili ng pagkain. Ano ko? Inom na muna kayo ng tubig. Napit ang iya da. Naglaog pa siyang manok. Ini ron. Kurot na manok karon. Kapot pa karag lima iyang manok no? Lima ra ba kung kinahanglan da? Or tambok-tambok ni manok marag tao naman siya nagalawg-lawg. Dagpo na kinag isul ron. Hakan eh. Wa matay manok, muha na tag manok. Lakaw na. Lakaw na. Ini ron. Kurot din naman o karon. Uy. Wah, manday ko kadag sa ako na. Ka, uy. Saan ko na, bitbitong ko lang yung 5 kabuk manok. Pasti makitaan ko no. O, nung dahil ako dahil nga ako na pinalit. May problema. Di ko palata ba? Yagaw kino sa tumo sa buntod na yun. Wala, hibalogin niya. Tawa ta. Tamang inoy, kurot manok. Ayaw, di ma. Oy. Kamay ko ng manok ka rin eh. Daot pa kayo? Mura magpambito. Abi kong dagko na. Pag-upo ni. Sus. Mga tali pa mintaw ni eh. Maluko kayo bang tamoy ihaw ng mga manok ka? Ano lang manok eh? Na. Sakto kina 5 na bagbuok na. Bahala na mabalik yaw na gyapon eh. Kining 5 bagbuok pa ni ko sa kilo. Ay saba no. Ang tagmoy eh. Teka na pag iti. Yahat. Mapisok naman eh. Wah, ko kadaglas ti ko na, iberiba atin si muda. Padahay nahag. Ito, wah, ko kadaglas ko ahakan. Mang bani. Hoy! Magnanakaw ka! Magnanakaw ka no! Magnanakaw mo yaman ako! Hindi naman yan sa'yo ha! Ako na ba may-ari niya na! Wala mo may ako rang hikap-hikap ba kung pwede na ba mapalit ba kay ako palito ni? Aba! Ba't di ka sa akin nagpaalam? Magnanakaw ka talaga ha! Direkta ka lang dito pumunta tapos hawak-hawak mo na agad yung manok? Kasi magnakaw. Kasi kuwatan ko nga. Kadaot mo na yung manuka. Kawaton ko rin. Kadaot ko rin yun. Malamang tawag dun magnanakaw kasi di nagpapaalam! Sa mao yapon eh. Mauwa o mga awat ani. Kadaot ni mga piso pa dyan eh. Balukod pa mata mo ihaw ani. Piso pa nga yan pero mababaligya na yan! Ya nga di ni mahalin eh. Kaya gamay pa man ni kayo. Kasi pakaon ni mo no. Siguro sapal pakaon ni mo ni no. Kahit Daot yung yung manok. sapal. Daot yung manok. Oh, ba? Padaot-daot ka mo no? Pero magbala ka namang kunin! Sa dito kayo maklarong isul ani yun. Daot yung manok. Pigilan mo ko, ibalik mo yan dito. Ay, ako sa hikap-hikap sa mamo eh. Sa inyong katawa taon eh. Sa pagtunin mo ko. Kawatan ko. Sa taon ko eh. Bisa pag ato ni patimbang dito ma'am. Wala ka po sa kilo. Di ni mahalin eh. Akala mo di yan mabibili? Mabibili yan kahit yung ganyan gamay-gamay na sinasabi mo. Ya, ako patimbang dito. O sige, patimbang mo. Kana lang 5 po. Hindi, Hindi mo. yan 2 lang, yung hawak mo. Ah, sige. O, Tanaw na to hab. Oh. Di gini mahalin eh. akala mo di yan mabibili? No. Teka! Dahil isa na ko! Ay, ano ka?